Okay, dayan. Sige. Lisod. Kaysa itong kuhan nilang Ah, lisod. Day, ah. day. Yan na, so, para mabalansis ka talaga. Hindi mo dito sa tigas yung day mo. Hindi ko kinasama. Ginay. Pa. May gani kay power kayo ang nag-alsa. Ang ganit. Di pwede. Isa-isa bira. Hinay-hinay yan. Power mo pa dito ha. Ay, batasan ako. Asuka. Ayaw. Itupi na yung tupi. Okay, flat. Matupi mo na yung dot. Ah. Anak. Ayun. Yung saka to. Ato nga, saka. Ano pa ang bangko, isaka. Oh. Saka, na, yun. Agoy ka, Fry. Ito lang. Tiga, okay. Okay. Shout out sa to. Shout out sa kuhan. Shout out sa, Mga tao sa Midsayap. hoy, mansayap di, eh. Di ka mansayap dito di, ay. Nasawa sa akong pag-umungkong. Ha? Nasawa sa akong Yang, pag-umungkong. yang ate, nasawa sa igagaw ng mo. Sige. Dito sa motor. Hello guys, this is Eric Hilot of Video City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional hilot with healing. Ngayon, pag-hello po sa inyo. Ayan, may hapon boss. 21 na lang akong kwarta kasi hindi na kong pamayad. Itong nakanak, balit ang itong nak. Ipalit ng ay diyon na ako. Galing mo kote, palit ito. Okay ka man. Gutom na ni ba? Ini kaurot ano ron ma, mga ini mo ni. Mang kay kung mang kay wala di kay kaon mang. Ano sa kalas na hilot? Sa pag- Kung narinig rin. Sa budok? Atay matiguang na gitaan ni, di mo ta kay numdum. Atay ni. Tapos nito, hindi ka pinabas sa bawah. Sige, kumusta man rin yung kuha? Napay kusok-kusok pa. Kabukat rin yun. Di na nun man sa nato. Hindi na magkuhan. At sige, kuha naman wala naman nagpasaran. Dito kanina. Naligo. Ang sa oras? Mga alas 5. Yun na. Buntag. Pero ka nang wala na ka maglipog udto hapon gabi eh. Wala na. Wala naman naghihumulog ininit. Wala na. Napay na sa lupin. Ay, salay dyan ni Dan. Sige. Hindi pa kumahilot ako ni Ginapla sa magbubunin. Ito? Hindi pa kumahilot. Oh. Pero nga nahilot ako, wala ko na po. Hapla, aka ng kuhan. Kung hapla sa Basilay. Kung matunay ng mga ng ano mo rin, no? Ay! Basilay na kami pang Ha? Basilay. Okay mo ng basilin. 21 na lang akong kwarta. Really katol. Kung Magamit. sige, kaon na karon sa manaha. Naambot kung sa iyong ginataon. Huwag ka nagkasawagan call. Karon pansit man din pasudan sa Kung sa may subak sa pansit, karne gamay. kanya gamay. May Wala, karne. karon si manaha, waka mo kag itlog, manok, Wala. ginamos, bulad, uyap, Kanon kaning noodles noon. noodles, pansit, unsa pa'y nakaano mo, lain. Isda. Isda nga, Nalunggong mo itong gagmay. dulunggong, unsa pa gyud? Isa ka semana man, Kapag panga di ay call. So, ano mo? Panga. panga, unsa pa? Pangas barilis. Kami Mga ato gulay. eh, gulay. Batirag ko. Gulay, ang kamunggay naman, yung isang buwan. Kape wala, Gatas no. gatas, Milo, Gatas sa rigid. wala ka maggatas ra gyud. Sige. Kanig mata, unsa inom man nimo? Ang gatas ng kape na, hanggang gatas doon. Wala ka inom maligamgam? Kinig mata? Uhaw kayo, ako minum ng tubig. May galon dito sa aming terrace. Pati ginainom ni mo. Hindi ko ganahagi ng tubig nung nagkakas ng
heater sa gawas ko na rin butang. Hmm. Kaya nigmatan ako, utong-tong ko sa wheelchair. Hmm. Muna na akong naging kamot nga nakatong-tong ko. Hmm. Ay, magawas pa rito, nag-inis pa akong tubig. Ikaw mag-init. Heater na. Oh. Kaya mo ka? Lagi masahin mo, ligid ang tubig. Binigay ko sa Hmm. hadlok ganito basig mayaw pa na kung kayo. Hmm. Ipalayo na lang daan ako Oh. basig mo anak. Pero kabalo mo ka, ano, kabalo mo ka? Oo, Kabalo. kabati ang sakit. Oo, mo siguro nang hindi mo gusto ko na ni mga Nasama jud ay ni Kulo. Kasama. Wala, katong nagdo kanina sa primer ko. Hmm? Katong yung sakit kaayo. Ano ko di, kay? Itong pagkalsa dito. Para sa dito kanina sa kuan, balay pa gikan Asa ka ito mo? sinayawan. Tong Sabado gani sa alas 3, alas 3:30 nagpahilot ikan mo luna. Ay, tama lagi di. Dayon wala jud Katong siya nag- naligo, nag- utang nagulat- ganina pa to. Nagulat mo diya sa gawas. Hmm. Mo tong video din mo. Mm. Sige, sige. So, ayan guys, shout out sa taga Mahaya. Hindi sinayawan. Sinayawan, Agunoy. Agunoy, Davao del Sur. Hello sa inyo nga mga taga Agunoy. Nasi-share diri atong tabangan no nya. Di sa kalakaw lagi share isa nya dayungan jud. Walay kusog. Walay kusog nga bukat yung tiil. No, wala siya no so Ilahan na sa bagsak, wala ka mo. Bagsak diri unahan ay unahan ang bagsak. Ilahan ba? Parat. Oh, Parat pa lang. Taga-bagsak mo lang diyan matulog. kani diri. bagsak. Isang na ato. Atong atong Dagan kasal. man bagsak, naibagsak diri sa kuan Dibaya agi. Polo, tigway. Ang bagsak na Agunoy. Bagsak na diri. Tapos sa Agunoy. Kanang street nang Agunoy na sila. Agunoy. Ningaw, Ikan sa lilo. ningaw magayo, Mingaw jud dito. no? Ano ko Sitio naman god. wa kay service marag di ka ka. Wa kay motor. Wa kay motor. Luoy kay ka. Oy iyo. Mo na pag guso-usog utang og motor, tanan Utang talay ka. utang jud. Ang balay mo suok. Mawa may nangagi dito. Tanan ko may pidi ka. Wala. Sa una katong mga gulayan pa jud kayo dito. Okay ra. Okay ra daghan mga piligab. Karon mo tanong mo. Karon minus na kay Wa man daghan yung na kasugot, nakamotor. kasugat og pilikap. Wala, kay na Painita. naman mga motor. Sige na lang, manalang. Kung una, maka-motor doon na yun, arangan na. Karon, Nanay motor. arangan na tanan. Kay No? pulos na yung motor. Oh, Amora po de ko anday sir kanang ugnay TV. dato na sa una. Lu no ano gusto TV no. Anak diyan. Kaya na may antina. Oh, Dato. yun na may TV. Karon na. Karon, bili na antina plato. Plato na. Ha? Wala Ano? nagkawa ka. Nauna gyud sila plato pa dato. Sige, sige. So, ayan. Atong tabangan si sir. Kaduhan niyang balik ron, no? Kaduhan, no? So, kaduhan niyang balik, no? Bulo na tayo ng tubig. Kaon, may problema. Kuan man po na kung Mukong do intiin. Kung mabuilo kaon. yung tubig. Mabuilo. Mo ba? Wala nga akong kailianan ako. Yang nga ni mo. Kadurot. Pero kung ito anak niya ako. Mura ko, kung sige kinutubig. Sige, sige. Abo lang kita. No? Abo, magkaha. Ano po lang kita. Utog, dawat lang kita kung sa panghatag, no? Wato na to, ano lang. Hanyoon na to nga kay Dugaya. Ano, kay Dugaya, Lord, no? Ano lang, so, ayan, siyempre, tanan ka mo doon sa akong tabangan, na mamaayo ko to sa atong mahimo, no? Siyempre, ino ba na sa pagkampo sa Pinoy. Shout out sa akong mga suki sa Digo City, Davao del Sur. Shout out kay taga Davao, kaya kung gisundang gilotan taga Davao to. Disgrasya sa Motor. bike. Simple lang, no? Alam mo yun na. Napiang. Sakit yung kaya, dalabun ko, kasabot. No, swerte kay na Nagkay helmet. maganda siya. Kay wala helmet, asa mo. No, sana lang. Shout out sa lahat ng mga OFW sa Luzon, Visayas, Mindanao. Yan, sa mga nakutana sa kong location. Location ako, taga Digo City, Gugas, Barangay San Juan. First Camp Street, Abina Compound, Purok Manga, Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Ayan. Kung ka naman mag-friend sa kwado na kay Facebook, Eric Hilot ang binisaya. Kung karoon na po kakita ng Facebook,
Okay nga video, please subscribe, comment, like, and share po. Ayan. Maraming salamat po. Ayan. Sige, maghilot na po guys. Shout out sa taga Hagunoy. Sige, sir. Tanggalan sa do. Kaya, dili. Alalayan. Una kaya kayo, ini ka doon, bukat hindi mo lang matos apat. No? Sa una kaya kayo. Anak mo gina, sa una man kita na, no? Ay, ambe ba? Yung mo pag gani-gani. Ha? Ano? Sige, kunuta, kaya? Kaya mo ka? Pero murag mas duya siya sa una itong hanging Sabado, pero mag okay man. Ito pang mga total yung pagpakulog. Oo, kato, ganyan. Karon marag okay man siya ron. Bugat ng miyang kuhan. Sige lang. Ay, alibyo kay dili din siya nga nakatuan. Puro kaptik mo, tanong, puro kaptik mo lagi. Ito kayo. Sige. Sige. Kaya, o, asa man? Ito may kasi gusto ni mo. Sige. Nahinay ko, nahinay lang ko. Kuhan man na siya, kumbaga training man. Mm. Hindi kalalayan, maanad man. Siya ra gyud na, Oo, wala anak siya yun. lalay dito. Mo na inindot, ka nang manikamot po dito. Mm. Kaya Kung ba? di jud kaya, diha naman So, siya lang di tabangan. kaya kay... Ha? Dili kaya? Kaya. O, ilaw pa dito kamay. Hindi na. Sige. Ilaw kamay. Yaman, tuyok no? Sige, anak ka. Sige. Kung sakyanan ko, baking-baking. Sige. Ako itulak ni. Sinayin ako ha. Up! Up! Ya. Okay. Nasa ka kamay. Hindi ko kaya sa ka? Ano ko, sige. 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 Pagod ang kamo. Sige pa. Oh. Tama na. Molok. Hirap na ko ha. Up! Sama din taon eh. Ang gani, nasangit siya yung kuhan doon sa wheelchair. Ay, kamot na to. Isa. May na ano na. Dili lisot. Hirap na kong ulan. Okay na? Sige. Alam. Ay. Ay, ako pag nakatong isa, asan na to? Nagunay mo to? Ano ko di balik. Oo ba ni? Katong, katong tulos lang ba? Bahay dito. Sunod no? Itong na ay agusan. Papi ang pangalan. Sige din pangalan boss. Ha? Just
Diosdado Makapagal Arroyo. Mo man ano? Mo na sa no Diosdado. Ate ding ma'am. Doon ko nung gym na bye-bye. Wala man, lakaw. Wala, naman rin bike. Kasi kukumpulan. Siguro sakit yung diri kay ano man ni gay agad. Wala to niya agi. Kuan man eh. Pati sakita man. Nagreklamo. Pero Pero kusog wala naman. kusugan din eh. Gani, bukat nang ihang di. Bukat na maminaw pero katong hikap na sakit. Tanan. Kung nakuha niya. Gani ka naman mo ito. Compare na ko kaya yung video. Yung video ba ako kuno itong yali. Di ba reklamo sa tanyage? Hindi ako lang daan sa sugod. Katong yung batang reklamo mo to. Katong dire, wala naman oh. Wala naman siya kapatid. Nuningan din siya sa ako pagkuhan. Hindi na lang sakit ang ako. Gatulog yung pamati. So naganahan na siya. Naman siya di mamatay pero okay naman din nasakita. Ano ba? Hulian niya ang. Lugay naman po niya mo yung ibigay yung matanda. Uy, nagkapalo mo sa kuha, ma'am, no? Sa Facebook, mas ka nakita ano. Niagi ka sa kong wall ba? Yeah. Saudi pa ko ato. Yeah. Kalami ba? Ano mang pahilot eh? Wala na po ko ga. Wala lang. Wala lang. Karon kay pag hingnan ako siya nga call magpahilot ta dito sa ano call ba kay nag-subscribe ko sa YouTube no.
Salamat. Ito ka dirigo, digos. Yeah. Di, subscribe gay tanang wa ta kabalo ka sa ng lugar ha. Oo. Di mo to nga desisyon din ani din. Alag ko an. Kanang basta gusto siya magpilot, magpa-schedule ra siguro jud me. Oo, ano na. No? Eh, para jud maulian ba? Sabado na siya gihilot nga. Karon pa man naligo, wa man jud siya nagbasa-basag tubig. Huwag din naman. Wa gid siya musupan. Diyan ni ko niya, naman ko ligo na tag Lunes ah. Yan lang. Ato ko na po itong isang adlaw, so ligo. Magnalang jud. Sige. Diya o, daw na mag-agay-agay mo sa diya. Agay. Mga anak ko na mo diya. Agay ko no, agay. Kamina lang lang sa katulugan ng mga nena. Lami yung pamina. Ang katadain ko, ano mo siya, lami daw kay Piyong katang hilot ni mo, God. Lami kayo, puno. Diyak, kapag paghilot niya, agay, mahal ang ito. Parang wala na. Grasya sa Ginoo. Naman lang. Paano na to ng pain? Unang pain. Mount kami. Nakon magito dito niya na yung mga video god. Ano may nakabalik-balik. Baka magina po mura ha. Mga mabala na to ba sa jud ang kuan. Yawa naman oh. Kami tayo mamina. Uliak na lang. Ang yarag yung bukton o ang kuan di pa matian na ba. Niyang kabugat. Niyang batiis. So, agay yung ginatang ni Agi. Kami gano'y baminaw. Tiyong naman no. Katang ni Agi, tingala lagi. Tiyong. Katulog ko na kayo. Ada po kay kaligyohan ko. Sa katang ni Agi. Ano siya, agay. Okay, akong ingnan niya namin, pwede nilot ko, kaya naman yam-yam di ay. Ayaw na yam-yam. Ampo lang. Ayaw na yam-yam. Isa mo ba? Ang nga na ba siya mga tuho, kasi mong tuhod. Kung buko-buko, wala nagagita. Kaya ako rin nagagita. Masa na ito. Tanaw, may tanong kong mama. Kung mama ba, nagitanaw na ko. Eh gusto ko, nagito mo. Kwan. Isa nga, okay ra ba ka magpahilot ko ka ng hinayon lang, no? Ako nga, okay ra good naman. Kay babae man kanya, kayat na good ka. Hinayon na Kapabay good niya. lalaki, mag-reduce ko ba sa muriak? Hmm. Naman pa lalaki muriak, di-reducean, kini-react man. Mo gani. Pero dili, ada pa tayo. Man. Okay. Yung kanila, kikatigo lang mo na gusto ito magpahilot. Grabe pagpamaksit niya, oy. Basta ka to ni Agi. Padagan na niya Kan gina. dito. Gahi po to ni Agi. Kini. Ana gani ko nga Dahil kini. mas okay siya karon pero yang paminaw Wala lang. pa lang. At Alam lang. na nyo siya Oo. kuha. Ako siyang gingnan ko. Umumo ka Murag ganit. Gagi. gahi. Gahi ini ba? Ano ko ang murag ang mga kuan mo nagpababa. Ano ba? Nakatulog naman gani. Nakatulog na.
Lagi wala man eh. Wala. Sakitan siya. Nag-agay-agay lagi na kanang diri manggod kayo. Ang yan na lang yung ipamati anang diri bukat ko. Ako naman sa bugat. Oo na, pero sa iyang likod wala na Kaya reklamo. niya kurbada. Tubig na Lahi lagi anak. lagi ato. Maluoy manggod ko kaayo ba kay walay anak nga magugul ba. Kay isa ra ko kabukin Ano tao. ni? Ano mo ni? So ni Papa. Ay, Ayan ayan anak ka siya. Sa abroad. Ay katong sa kabuok no. Ano siya? Ano yung bana? Katong dere. Jadi pag yun niya at timanon kayo. Kaita. Kuan kayo ito ka ng sabot. Ha? May alam. Sige Kaya ganyan. nagdili ko timan. Napoy anak, napoy. Ug dadaghan pa na nagi isang maayo. Oh. Isang tulo nagi isa na nga. Siya na lang mo uno. Sa man di pa mo tabo. Maog yun. Kaya kinala ba ko bagyan mo no nga. Okay mo, yato na to dito. Kami nga na. Kaya mananggid man tano, ano sa man sugot mo. Pahilot na to. Sugot mo, i-admit, ano ba? Kami igsuon, kuan mi tanan nga magkasabutay gyud mi ba. Isa kan nga mao na lang inabilin isa nya inyo pang kasagdaan. Kaluoy. Itong gabi po doon. Ang apo may sige doon. Kaluoy. Ang anak may sige doon. Basta may labaw ang apo, anak. Maog yun. Mga pila na edad sa anak. No, nanalo ko siya. Ay, apo na biyan ako, dako na king apo. Ito pagulang mo ng anak. Ang anak, Ang anak ko ang nagtong. Kurang manghod ka sa ako. manghod pa to sa apo. Kanta ka mga 20 ka kape. Nya ka po mura 25 ko ang anak 20. Achoy na ka po. Ako mo ay Kung anak, o sarap ko akong anak, lalaki. Pag umangkon ako nga mga anak sa kumangod na sa gawas, maayo kayo, matiman silang akuhan po, Diyos. Kuan kaayo ilang lula nila, langga kayo nila ba? dapat talang kaon mag-duty sa kantamay bitaw. Hmm. Sabi kasi na nila. Kinaglakaw-lakaw, pero daya may larga-larga. Di sa to, Siya, may nabit ako larga-larga. doon rin mga Kutabangin niya, day, anak, ilan ako ba? Ayun, aswat kay sa una biya, gagmay pa biya Mga ta. pinakajud, uy. Di alsa biya ta niya, kabalo ka di alsa ta. Wata kabalo. Mauna. Karon pila ra man ni ka. Wala man kang nabuhi sa atong mga katiguangan. Mga gani. Pero gikan sa paggagamay no nga di pa ta kabalo mo ko. Antun na dako alsa dito sa amahan. Mga gani. Wala ka kabalo. Hmm. Gusto to magbinidyo kay unta na lang. Pagkikan sa pagkakas. Karon naman lang ang video. Mga gani. Di ba na yung mga video karon naman lang. Karon lang kapila. Gamay pa. Bantayan di. Gamay pa kayo nanay silpi. Mga gani. Oh, naulaman. Sa gibuntis pa lang, Jod. Silpi. Okay, nanda dapit na masipa na. Ana na biya karon ha karon. Gaglam mo. Mga gani. Ya ako karon. Kapag ninyo nya daghan kay ba maglagot isa hay magsakitan ka ba nga. Ngani pa man mo. Mga Una-una sa lang ba? gikuyog. Sa mo dire. Hindi mo mamutabang. Hindi May mapuslan. taga inyong gihilot dire. Kabalo mo sulod. Pwede na. Mga gyud. Dito mo tapok kay kabalo man siya. Pero tabangonon gani. Nagunsa mo dire. Kaya ana. Nagunsa mo nakuban-upan lang gid mo. Ano ni kuan lang gyud. Kita silingan. Di pakuan lang gid niya kanang Ano? Adi po magod ka dito pagpailot, apan lang ka. Ano ba? Lami kay ino na sila. Ano lang ko? Ma'am, kung maghilot yan ito, dapat na ay witness. Hindi na pwede. Tandaw ka. Okay naman din ko iyo, lagi isa. Ako di ko gyud kung biya kay katong galing ko. Diya ako gatanaw gyud ko dire kay lain mong gud ko. Kung ano mapugunga mo, yung pugong. Wheelchair gani ko niya ako nga kuan kay mga bata to kung kauban na pagmangkon. Kung dagko naman po, dagko buti yung mga kwan. Di ba ba? Dagko na ba no? Kung gibiraan niyang wheelchair kay nainitan ako di. Pangunayan jud na kung kuan ba kay para mosunod pud sila. Kung dito ko, daghan magkagire. Hindi ko daghan ano yun yun. Maghuot na diri niyo walay pulos. Di man musulod, pero Katay nagana. dili man habang.
Sa honor na to nila, mapasagdan Basta na ka ka. nakaupan nagbigo. Nasa din mo, kagakuan mo. Iblawan, wala karon ang unoy, yung saba. Ibon yung dito, sige. Masunod mapod, sakyanan. Nagdungang-dungang rasmugat. Maunsa mo dili. Hindi man mo manabang. Ito ano mo, useless ba? Business yun ang pagkuyog na wala O naman. bita na, asa mo, mauban mo. Iya, manabang mo dito. Ipabanon ta mo. Puli-puli og kuan. Oo, basta gunit lang. Yan basta nagdungag-dungag lang mo dito sa baggage na mo. Dungag-dungag rasmugat. Nagasolasol ras driver. Katulog itan. Ha? Katulog din siya. Nay, nani. Naagid siya ka. Nay, nay, ang pamati Layo sa kayo ilo. ang katong ni Agi Jod sa karon. Muni katulog na agi. Wala. Yung mga okay. Agay. Manan siya. Karon, naganahan na siya. Ay, sige. Hilot diha, bro. Kami kayo mamati. Wala rin siya ilabot kung naon sa siya. Wala na, kinaganahan man siya. Ang iyang sakit, lami na. Dili na, wala na wala na gud siya, sir. Sukad ka tong nahilot. Wala naman na nagangal siya buko-buko. Sakit, iyang dili sakit. Ang yan lang gingon. O, ang iyang sakit, Banon, dili o bukat dili daw. bugat. O, sige, at least kana na lang. Dili na kahit takuan. Ano sa ba? Asa na ka Di, lami na magkanang iluto ka nga marag wala bitaw kay kuan. Sige ka pa, no? Ay, gaduhan pa nila. Ay, isig ka ni sa una ba? Yes, pagkita. Lagi. Ito, isig lagi. Ako, good ng tao. Kanir, ganun siya, dili kay taas. Mga papa na ko, taas kayong tao. Dako. Ano kay, dako mo siyang tao kayo na. Kiting, putia. Amis kayo. Hindi mo mahilot rin mo. Manuoy, magkabang. Makuha niyo Eh, naman ka na marag saktan naman lang kay naman ko na si anak, ano ba no? Piling, gising ka lagi. Ito sigara mo sa iso, bahala ka din, no? Pero dili na ko kaya. Ay, kami Pero mga iso siya, kusuman pero ko niya. atong inumduman ko din yan. Tabang niya sa una, murag anak mo ba, no? Pero isip kay kuan nga nakuan mo gina mga ginikanan ba kay wala gud may mga Pero dili sa amahan. triangle. Tabang, yan sa kanin mo ba? Saan mo na handa nga? Yan sa magita sa itong papa. Mao. Wala mo kakabalo. Pila pa may edad mo? Di takalsawan daw, kasi kalsa ba sa ulo? Masayod pa kung kalsa ka. Kabaro ka, karon og. Wala sila. Nga lang matagitikwang ka. Ito nga po, dito pa baglayon nila kung buko. Mao gyud no tinuod jud. Wala. Nagigit na dagpa. Dili ba kuan kay magaras ang paa Magaras. kuan. Paboritong apo, karon dako ang apo, ano. Bigla mo tabang. Guys. Di ta na naman gay ko. Naagyod mo nagingan sa isa ka bulig nagibuang. Lagi may tarong. Kaya makabalo po ka nga ko karang gina siya. Ano jud. Bakit ko siya mga anak, kabalo mo ko siya. Maghatag, maghatag, kabalo ko siya. Labi nag ako di na ko Makabalo mo man isa ka. raman. Ay, isa ka na. Dili, lisod pilian. Isa raman. Pero mailan na ko iyang batasan ron nga maayo jud. Ikatong na-admit ko nga siya jud mo man sa ako ay. Isa ra di ay, ma'am. Isa ra lalaki gani na pero maayo kaayo. Ito, may ito ha. Na wala na ilain. Dili anak man gud nako siya sa pagkadalaga. Unya naminyo ko wa may anak sa kong Wala bana. siya, suon po. Wala. Ay naa Wala, ha? ko siyang papa pero wala sila gakita ay. Mga half brother, half sister. Na siya yung mga brother, tuloy sila kabo, puro lalaki jud na. Wala siyang papa sa ikaduhang sa babae. May pod siya kay wala man gud siya sigarilyo, wala gainom, ana ba, wala gisyo. Di pare sa bang batanon ron sus, magproblema ang ginikanan. Lain pa yato, uso naman daw ning unsa naman nirong nahitabo diring daghan naman kayong tok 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 ko no?
Dito sa kuan ba? Sa... Sugod na mga yung kuhan. Ay, muratong. Tumtok. Oo, tong-tong-tong. Mura na to, 19... Ibalik tong dati nga kawayan ba? Gani, katong sana, 1986, 87. Pag na'y mamatik dan, tong to, mabalaan. Oo. Oo, ato to dito kay nagtok-tok. Oo. So na'y tao. Ano ba? Kusog ng tingog gabi eh. Kay Hiloman. Hilo man yung tunglit. Wayan. Hilo ko man no, tingog. Nalali ko Wala, na checkpoint ron. Tanod-tanod ko na yung katirada no. Nasa dalan, na, eh, nasa dalan, motor man. Asa man mo? Kung ano mga helmet na unta no. Di man mabala no. Hindi, hunong, di na, hunong to, brad. O ID ba, tirada no. Dami, ay din mo. Ano na lang. Pag-asa mo, Hindi Matong ka may ba sakon. di kasulod. Ano ba? makasunod lagi ka, ang isang ID, tanaw sa namo, pag-asa budget mo. Yun na importante ba, kadelikado tayo. Wala man ni dakop, malo ko kay lisensya, unsa. So, sa problema, buwang kay lisensya, uy, wag man po. Ay, sa mura lahi ni. Huwag mo jud mapakita, brad. Balik na lang dyan kasi Correct. mga agi. Bunalan jud mo ri ako. Brad. Siyempre, driver ka na, yun na lisensya, unsa ba? Sa mga ID na lang dyan. Kita na ang ORCR, ito di hatag ka. So, bubot nila kan. Kuya ra padung nasli mo dala. Mga ganit po no. Ang Bunal. tanod, labi na dala no? Bunal. no? Labi dala, bunal ra. Bunal. no? Dapat isyuhan sila no. Eh, siyempre, niag ito no, yung basin na dala ba no? Dili ba naman may balang utot sa tao. Sa mga na ba no? Naraman daw ito nadapan na ito sa gabi dito sa may kapitol. Yeah. Bunog daw kayo eh. Dapo naman daw kayong tao. Dili lang mapos na bodil sor no? Kasi wala may ikuan. Katong nadakpan dito sa kuano, taga asa ganito. Naman sa paano na priso? Pagunoy. Kung nang logo sa kuan ba? Katong Sabado. Oo, Sabado, katulong Sabado na. oh, mura. Ang logo sa Nang logo. Kato. Katong nga ito tapos mga ipatay ang isa, napakaugman, ang dapat ng duha. Mo to. Napusil ang isa diri to. Lugan na ubos lugan. Ito pagpundod, pagtawa sa mga Kato dito ko na sugod. Dito man mo man to yung nagpatay atong mo man to yung naglubos na atong kuan atong dili katong taga nagtrabaho gistingil ang babae gisundan ba taga crossing na bunoy ah, gitulis gikwagot sumil ito ang mga cellphone anong kabuok gilogos pang asawa ningon na lang daw bana sa di lang na lang day kay gikapos mo pong bana kay sa huruton tay pamatay mga bata tilon amo to pagkakuan ban mga batan kong pabaya ko ay sa man sa tungod sa kalisod ang sa ron dili na. mga Ang ba kana sila, kuwan, grupo-grupo tulumanon. basin no ay nga nung mang-rape man din sila Kasi naroon na, kawat raman jud. ang balik kay kung kawat lang bahala na ng kuan niya kung sila ng gamit ayun ang pangilabot wala siguro ko na sila yung asawa, wala mo yung wish mo niya. pili kinaman ito kalibin po Pagkawa, 24 ba to ang lalaki niya ang babae 42 ang kalibin posible po kayo ang asawa natin, pinapangawat. akit na kahit ako mga cellphone saan man ito nila pamarinda to pambaligya barato kortahan lang Ito, isang kalibo, at kwarta na. oo Barato ra kina mga cellphone na. tingala na lang ka mahalon may baligya si mo barato Kaya para madali. ito oh. Parehan ta sa abroad sir no mangawat ba may ilan kinsay nangawat Ah, nakuan. nagawas ba na mga serial number di ba da kapalit og SIM kung ang cellphone kung wala ay SIM card kung wala tayo pataka Hmm. Gwapo na ron kay registrado ng SIM kuno unsa kay kanan ni Ramaan. Tungod to matinood karong 26 last. last man kuno May balaan ko na siya.
Kung wala na gyud tinuoray Oo, nga, ilang kini signal tong wala ka Katong wala prestro. mag-extra. Oh. Pero parang tingin ako dili kay ilan naman ang gipos ato ni Agi nga pagkabot sa 56 deadline. Nahatag na po sila extension. Wala din mo 60 days. Kaya kung muhatag na nakaristo ato pa nang dugay na na. Nakita man ako na gipos na giwala nila ba. Amo ba? O ang deadline 26. Oh. Kaya kung dili makaapa sa percentage, Nanak malugi biya po ang kuano. Ang kanang mga kanang smart o project. Ang load, ana, mo pa-load mo na. Pila man ka milyon ilang mawala. Yung ilang i-off tanan. Wala gyud. Lumot Yung ganyan magpa-load man to. Isang tag-gis. Nga pila ka milyon nga tag-gis. Kan kayo. Di, ako, warta na wala. Kaya i-off naman nimo. Wala na. Wala sila kakitaan. Basta ang balaan ako, pagkabutan ni, Nag-isa. pag dahil sa percentage, extend na po 60 days. Another 2 months. Magsige na lang na. Yeah, extend. Kaya nga na natabi ha, tinuntok. Minorita kayo na. Ako, naniguro lang pag-registro kay, Ako gani. oh may ginagamit na tong number. Atong December 20. 27 siguro po ko ato. January ko anday, January 6. Kaya madlok yung pagbugunungay ko ato. Kaya basig makuplan. Sa na lang ito pag-internet. Ako ha, kay Nagkan-bagay ko gusto customer mo na ako, isa number. Oh, Dili, nakatawag. no gyud naunsa na. Yun, man. Di na siguro to manghilot. Nga para ng lagyo. Oh, nya wala dili makita sa Facebook. Oh. Kay tawag ra, text. Wala. Ako yung tanggalan yung Facebook. Nga, buhat ako ka. Black. Block tanan, ah. Wala gid taning, wala gid atong kontak. Kay buo ko mga kaila. Dili po na nila putman kaya unsa ko na nila ang kwarta. Ako kay mawala nila. Mao gyud. Kamo sa pagod gasugod nga na ay SIM card unsa pang nagkuanan. 2,000, marag 2,000 anak nanay. Cellphone itong sungay-sungay pa. Okay na kayo. Mm. 2001. 2010. Kana na. Mga Alcatel. O man ay paglargan ako dito 2010. Oh, wala pa. Wala. Marag mga 2,000 lagi na, na. Pero wala pa ng nanay cellphone, pero wala pa tong SIM-SIM. Ayo, oh. Pinakaunang gawa cellphone, marag Alcatel, Alcatel. kaya Nokia. Oh, natong naisungay-sungay ba? 3 na kayo itong uban ba? Ah, mahalo 3 mil. 5. Iya. Akato ng 3310. Mga taat na na-hire na mo po. Itong 3310 Wapo na. na dahil nag 1100. Itong kuan, cellphone nga, gamay na, gamay. Manang touch. Sir, Wala pa. ayang ka. Huwag na may reklamo. Nalami kayong pamati na. Ang ako na-ibgan sa unang cellphone. Na-face out na lang. Dito ka palit. Katong tambok kay mga Nokia. Oo, katong kuan, Puro sa- entry, enter. Anak lang katambok ko. Ah. Eh. And kuan na, 2009. Yung tambok ba? Ah. Minuta ka mo. Oh, lagi. Para gara kayo ba? Yun. So, ka-face out na lang. Huwag ka palit. Kaya? Ha? Yan na, ito lang nagawa. Ginaw. Sige, nay-nay. Anak, pwede na lang, hayang. Sige, nay-nay. Malipay, buta magtanaw na nanay. Ayan na lang. Dili jud ka anak sa una ko. Nasakitan po sa muliho. Bugat yang diri sa Kanang sakit ni bakal. Ilihok, kung isa nga mawala, okay kaya na. May naglihok ni mo, dili man mo sakit, pero gamay. Diba? Yan, pinano ko. Kane, hawak, saka. Malagin na yan, pwede na na. Piniro na ito balik ni kamay. Baga lang. Okay, right. Wala, kaya may cellphone sa una, chapter 3.
Gwapo kay games. Katong bitin-bitin. O katong naay ko, ano pa itong isa, itong plano. Buto-buto ito. Nga isa po nga ang wala na ron. Ito sa una, matulog ko sa Davao ito ito backlight. Ah, Backlight. naay matawag, siga-siga. Oh, inik-on ko nimo. Ay, gago yun, no? Butangan man nilang suga. Ah, ang Boss, karon di off na. per bulb to. Ah, balbal Pila ka na buok dito. itaon, boss? Ya, kaya kayo ng suga ya. Nya, karon Mo gini si kachaon na. Oh, i-off na to kay ngayon tayo. Ah, pre, backlight, ano, backlight. Hawad kayo na. Pila ka buok, boss? Pwede ko siya by color. Ano, Mas dito ko sa color. Karon wala na, gisa na tanan. Ya, ilang suga ya. Ano? Wa na gyud tayo nag-backlight. Gano, wala na ay. Karon i-off Kita mo na kay lang ko dark gamay mode yung suga, ka. gibutang ko, gamay gibutang ko suga no. Patagpila ka to? Galing mo buta kay. Wala ba to diri sa Bigos Gatawa or Davao ko kita ko to sa Pedro backlight. Oh. Mo may makaunahan sa Yes. Pedro man jud. Ay na to na, taon backlight. Yan, kasi ya. Ah, pwede na nim, unom lang ka backlight. Ay, gaga eh. Mga mag... Nindot mo siya kung gabi eh. Buriring ya. Kana labi nag-gitwit nga kuan, gitwit area. Oo. Di mo na buriring. Pagkara-gara, ramang good nga gwapo kay Chip. Gaga. Shirt na. Buriring nasa bukid. Kaya sa siyudad naman eh. Hindi na buriring. Goldfish. Goldfish, lagi bro. Buriring. Asaw ka sa Riyadh, ma'am? Sa exit 17. Rice, the... Tara doon. Kayo. Layo na jud kayo kay murag bukid-bukid naman tong agianan. Like kaning Ang buha kay sa kuan man sa Sunisi. wala man buko kalaag. Pag-backlight ron eh, padaw ko bata. Kaduol ra city kaayo. Sige. Wala jud ko kalaag ba. Pag-backlight, layo yun siya mga dere o 3 de Mayo. Wala mong baklayon. Oo. Layo po, pero ganahan man eh. Daghan man. May daghan, may ma-enjoy ba? Pero kung nami kwarta, para na sweldo, tag 5 isa, upat may kabok. Taxi mo. Taxi niya, 5, dito, o 5 mo kabok, 5. Mm. O unom, 5. Maghuot lagi mo, 5 lang. Ay, 5 lang ta, sige, taxi. Kabalo naman ang mga Driver. okay. Pare, bata, okay. 5 real. 5 real each. Okay. Daw na kaayo. Sa video pa, naghuot mataas siya. Okay lang, sakyan lang. Dan ako sa bar. Sabak yung mga Bisaya ba? Ngaya ra sa bana. Logi kaya lagi Tagalog, pagyaw-yaw mga Bisaya. Ang sabay man. Magsabay, magsabay lang kita po. Mas bibo yung Bisaya. Ay, may po itong Kita man yung mag-adjust. huwag naman kayong mag-English ba eh. Mag-English na naman kayo. Dapat istoraan na, po mag-inyo diya. Kita yun yung mag-adjust sila, no? Ang Mga kuwan ba? mag-insit din mo. Kita kay bibo man God. Makapataka, Ay, ikaw ra po din sa 20 manggod. Oo, gani. Di na ko na kay 20 man per biyahe. Tig 5-5 na lang mo. Patay, patay, ato mo bata. Pero gusto ka libre, buntag. Tulo ka bus, libre. Mo ba? Oh, hatag kuha. Kwarta. Gasto sa Pilipinas. Matulog dito, mga dorisuro. Okay, dagan mag mga ko. Ma-enjoy lang dito sa mata. Dagan mga Pilipino pagkaon. Sweldo, yun, wala na. Orat na. Ay, sweldo na, sagit na itong isa ko, kadlawan pa. Alas 3, nakuna din. Withdraw. Uy, may sound na. Patingin. Ano yun? Kaya sa kana itaglaag na taglaag. Yeah, sabay tayo niya. Untag pa, nagsabot na parang niyang gabi eh. Ade na magpabirnes. Manoy ka gabi. Mga akong kakapoy, no? Basta magkala. Oo, Nagay kay istorya ko lain ba. yung mapadala ni daan. Oy, mapadala tadaan kay makawatan taron dire. Oo. Padala tadaan. Daghan pa di mga wat niya sa gawas. Oo. Ano man siguro lang yun. Manggunit man ko sa kong kitapot eh. Matakabalo ba? Di kaya ko madikit.
Asa man mo? Bulalo na yan, bulalo. Ay, si Kuya Yin. Ha? Ay, slide. Dili magkiat-kiat niya. Oy, sabay to niya, sweldo. Ang uban, bernes yan. Ako dito magpa-bernes eh. Bernis to, Basta no? nanay sweldo. Alo, lang ko ko. Bernis pa Hindi huli. na ng Pilipinas. Ang gani. Sanay sweldo. Pero sa garan, bernes na Pero lang kami. malipay, jud pud tanong nga magkapadala sa tinuod lang bago. Kuan abre kay nga mo dughan nga nadawat na nila dire. Madala na ko ah. Pero hindi pa mapud sila. Aloy lang ko sa uban, magsabay may mo. Ano sa pe? Pare, 5,000 pare. Oh, 5,000, hindi ko dalang ko. Tawag na siya. Wala lang po, may. 5,000 lang muna ha. Ano, mahal. Ah. Wala kami overtime ngayon, mahal. Ah, wala lang po ko. Ito na ito. Wala lang overtime. Ah, grabe po mga on sila. Kaon, grabe, kaon din sila. Di man mo kuhan, pero kaon lang. Napansin ako, kaon. Ako dito, itlog. Dua ka buk itlog, tapos itaplak na ko sa dua ka kubos, gatas, buntag. Wala kong kaon, morning. Ano ito, manok, ano. Kami lagi dili yung padala ninyo. Wala din yung sila ukaon na lang. Naka-budget na. Wala ulit. Wala yung padala. Kinsi. Wala mo. Kinsir, mo ko na ko ipadala. Mao na lang gini, Juan. Higit hindi ka kuwagi sa kalito. Kamay, makusildo niya. Mapadala ko 15, yun na. 15 permanente, Hindi 15. pa lagi niya ako, no? Maupod doon sa Hindi, naman kayo mga negosyo. Sideline. Pero wala din kayo sa lang. Apoy na po dahil. Kung bigdaanin. Daot sa pandemik. Dito nagsugod at bawala. Ako, lipay po ko dito kay sa Tanan Trabante. Ako rin, kwartahan dito kay sweldo na. Kanadlan mo ko kwarta. Siya mo ko hilot. Ay mao. Namo ko hilot. Utahan yung